kalipay karong kagabi una karon adlaw nga naay among nadawat nga blessings gikan sa silingan. Mao ni iyang gihatag o fried rice, pasta o ginisan na bagoong, mayroon pang Argentina. Thank you kay nanay sa imong kabuutan sa amoa, sa imong kaluoy sa amoa. Dako kay kag kasing-kasing kay naluoy ka sa amoa ba, nakabalo ka, nasayod ka kung sa among kahimtang diri sa accommodation o imong gitagaan ani. Daghan kayong salamat. More blessings to come in your family, nanay. Thank you so much. Happy Monday! Manihapon ta sa inyong tanan. Daghan mi og pagkaon, blessings gikan sa silingan. Salamat kayo sa among neighborhood. Sobrang bait nila. Let's eat everyone. Let's eat everyone. Yan. Okay, mayo ka mong kaon, no? Ito, bagoong. Lami kayo, gigisa. Pinangga kayo sa among silingan ba? Thank you kayo, silingan. Kasi pangalan ni nanay? Si Nanay Tita. Tita yung name? Oh. Nanay, yun yung tita pag yun. Oh, Nanay Tita. Nanay Tita. Ala. Abi na. Oh, siya. Butan kay si nanay. Thank you kayo. Just ray mo balos ni mo na. Oo, nay. Tinuod jud na ang istorya ni Rodeline. Ni Ate Rodeline. Ang Ginoo nagalantaw sa imong kabuutan. Siya na bubalos sa imong hanay, sa imong kabuutan sa amoa. Thank you sa spaghetti. Spaghetti. Pasta. Carbonara pud na. Oh. Carbonara. Pasta man na siya, carbonara. Sorry na ko. Sorry. Sorry na gyud sa man nga wa man siya kabalo. Lahi de ang spaghetti. Oh, lahi tong spaghetti may. Oh. Yes. Oh, yeah. Sa to. Ayaw kaya palukin na iya yung ano. Buutan gyapon yang anak. Nanay yung kinano. Oh, lagi. Buutan gyapon yang anak no. Lagi kaon na. Mga buutan kay silang tanan na. Lagi pun dunulan ko kung gusto. Lagi. Dool ra ang ko ano. Dali ra sila kaluoy nimo may. Dalo ka sa maluoy. Nganta. Jadi ka maglasas may daghang tulong nila. Ay, kailangan ko maanak o mga sinina. Mga sapatos. Sabi niyo mo, ang Diyos, magamit ang tao para yan ang pagmano. Yes. Siya, dili na to siya makita. Ipagamit bugas. Ang Ginoo, magamit ang tao para siya makatabang sa luha. Imo ang instrumento ba? Nabusog gid ko ani karon. Sa isa ka confound. Ako Kung wala siya. na confound. Confound. Isa lang Basta ang Ginoo, mangita ang paagi para matabangan ka, nag-iisod ka. Yaw-yaw ko na si Biana. Kami rin tagaan. Ang compound pa din mo kaya nita. Isa ka kuan mi. Ana ra ba? Tumbay mo na si imo din, hortang kapagapayag o ang upo. Sa hindi. Mo gyud among original nga sudan oh. Yan. Gulay na upo. Dili ang budget. Nana sa inyong kwarta. Yatag na ang budget. Kanong iabot pa man niya ka? Again, thank you so much sa duha ka nanay nga sige pangatag sa amo og sudan. At tagabi duha ka balay nga gahatag sa amo og sudan. More blessings to come sa inyong pamilya, mga nanay. Thank you so much. Yan. Lami kayo ang pasta. Thank you. God bless us. Love you all.
maon mo. Mama. Mutaw ka. Mubalik pa ka diri? Kapit ko man. Ha? Balik ka diri? Nangaon mi o nagsalusaluhan na mo ang amo ang pagkaon. Kalimas.